Mayong adlaw, gi-turnover na sa probinsyal nga panggamhanan sa Davao Occidental ang Provincial Operations Office sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Niadto milabay nga semana, gisugdan among seremonya pinaagi sa blessing sa maong opisina ug usa ka performance nga nagpakita sa kultura ug talento sa Mindanao. Among kalihukan alang sa pasalig sa paghatag og importanteng serbisyo ngadto sa komunidad alang sa kaayog pagpadasig sa katawhan. Sumala pa ni DSWD 11 Regional Director Attorney Vanessa Gokong. Dili mapulihan ang kinaiya sa mga social worker sa paghatag og serbisyo nga dunay kasing-kasing ug kaluoy. Din gihighlight usab niini kabisan pa man ang pagpakatag sa artificial intelligence kon AI nga trabaho tungod sa modernong kalibutan, dili gapon mawala ang tinud-anay nga serbisyo nga sa matag social worker na mas kinahanglan dinhi sa komunidad. Samtang niabot na sa bagong kalarian sa Buanga City ang BRP Lawrence Narag. Ang mga state-of-the-art patrol gunboat ang pinakabagong asset karon sa Philippine Navy. Sumala pa sa Naval Forces Western Mindanao. Takong tabang ang presensya sa BRP Lawrence Narag sa pagpaligon sa maritime security sa Western Mindanao. Ilabi na sa pag-abot sa external ug internal defense operations. Ang maong 32-meter vessel adunay missile system nga gidisenyo alang sa high-speed operation. Og mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.